Maayong adlaw mga ka-code eskwela. Ani ana sab kita karon sa atong tutorial nga maghisgot og do while loop. Unsa kining do while loop? So kaning do while loop usa kini ka klase sa looping statement no nga magperform gyapon og code multiple times. Ang diferensya lang or ang nakalahi lang ani niya is ang code nimo mo execute jud siya at least mas kaisa. Okay? So mao kini ang syntax sa ato ang do while loop nga statement. Okay? So ang keyword na to ani is do, tapos ang ihang body is sulod sa curly braces, tapos ang condition niya nga part is nasa tumoy. So murag pareha atong sa while nga loop, diri na to ibutang atong condition. Okay? So unsa ni siya sa atong example as code. So dirita karon no na napog ko gi-prepare diri nga code na to. So halos pareha lang gyapon ni siya tong previous nato nga mga example no nga lesson sa for loop ug katong while loop. So mangutana ta gyapon og number or input nga number gikan sa user kung pila atong number nga gusto ipa-display. Tapos dirita karon mag-focus sa ato ang do while nga loop nga statement. Okay? So mo ni siya karon ang do while. Sa do while, ang difference aning do while or ang nakalihi aning do while compared sa katong for loop ug while loop is kaning do while mo execute yun siya at least kaisa. Dili pareha atong sa for loop or while loop nga pwede to siya nga dili gid siya mag-execute tungod kay ang base sa condition niya initial ang iyang condition man gud nakabutang sa sugod. So i-evaluate sa niya ang condition nimo then sa kanya i-execute. But this time sa do while nga loop mag-execute sa siya and then sa kanya evaluate ang imuhang condition kung tama ba, then saka na po siya mag-continue sa next nimo nga magpadayon na po og execute sa imuhang code. Okay? So kani siya ato din siyang iparan no. So ato sang press ang start or F5 sa inyong keyboard para makaparanta, tapos mag-input ta og number, for example 5. Okay? So nabantayan ninyo no or na-notice ninyo nga naa na pud ta atong problema na to nga infinite loop or dili na siya maundang nga looping statement or balik-balik na lang ang atong code og execute. So mugawas ta ani ato sa ning i-close, mabalik ta diri. Tungod kay diri sa atong section sa atong while condition nagbutang man tag fixed value diri nga true, so always dili siya mag-execute. Therefore atong buhaton is butangan na to diri proper nga condition. So pareha atong previous na to nga lesson no katong while, magbutang ta diri og if start is less than display numbers, then magpadayon na po siya execute. Okay? So ato na siyang padaganon na pod tag start. Okay? So input tag number 4. So nag-infinite loop gyapon siya. Tungod kay atong nakalimtan ang kadtong incrementation. So dirita sa start. Okay? Start plus plus para mag-increment ang ato ang value. Okay? Para dili ta mahulog atong infinite loop. So ato na po siyang padaganon. So mangayo tag input sa user. Input na to 5. Okay, so halos pareha lang siya or pareha lang yun siya og result sa katong uban nato nga looping example katong for loop o while loop. So 1, 2, 3, 4, 5. So 5 numbers kaya po niyang display. Okay? So unsay difference ani niya sa katong while og for loop? Okay? So mag-try ta og input og laing nga number. So mag-input ta diri og butang tag 0. Okay? So di ba nakita ninyo nga maskin 0 atong gibutang, nag-execute gyapon atong code kaisa tungod kay mao na siya nature sa do nga loop or do while nga loop. So i-execute naman siya ang una gyud niya nga body is kaning execution nga code. Then saka na mosunod ang iyang condition nga part. So therefore, ang do while is mag-execute gyud ni siya at least kaisa regardless sa imuhang condition later on. Okay? So mo ni siya difference sa do while nga loop. So there are certain instances or cases nga sa imong code nga posibleng magamit nimo ning do while nga looping statement. For example, if you want to check first
before ka mag-execute sa kag certain code nga mag-check og something or sa ka specific value, and then saka na ka mag-decide kung i-continue ba nimo ang imuhang looping statement. Okay? So mo na siya ang do while nga loop. Og sa musunod pa nato nga mga tutorials, magpadayon lang man kita og pagtuon dinhi lang sa Code Eskwela.